Open your Bible in Galatians chapter 4. I think there's a text in the screen. Galatians chapter 4. Ato ning basahon. Manindog ta please. Galatians chapter 4. Verse 5, 6, 7. Galatians chapter 4. Verses 5, 6, and 7. Ato ning basahon together. Just 3 verses. Wala na abot sa 7. Just read verse number 6 lang ta. Verse 6 tanan. Ready? Basa ta. To redeem them that were under the law, that we might receive the adoption of sons. And because ye are sons, God hath sent forth the Spirit of His Son into your hearts, crying, Abba, Father. Take your seats, balihog manglingkod. This morning we will continue to study our lesson about relationship with God. Our relationship with God. Are you saved? Kung imong gidawat si Kristo, nga imong bugtong o personal nga manluluwas, you are in a relationship with God. Amen? Amen? And we should be proud nga doon na tayo relationship sa Ginoo. No? Uban nga mga yung people, update kayo mo post in a relationship. Huwag yung relasyon sa Ginoo. Huwag ka dili proud nga na siya yung relasyon sa Ginoo. And you know what? Kaning atong relationship sa Ginoo, ingon diha, a relationship with God is the best relationship we can have. Amen? This is the best relationship that we have. Kaning doon na tayo relasyon diha sa Dios. Wala na'y makatupong, wala na'y makalupig, wala na'y mga labaw pa niini nga relasyon nga imong nabatunan sa Dios. Because this relationship will last to eternity. This is an eternal relationship that we have received from God. Amen? Ato na ning natunan last Sunday, but for the sake of atong i-review or i-recap na to kadali ang lesson, nagisgot ta how we acquire, how to acquire this relationship. No? Yung isa ni nato nga nakabaton ta ani nga relasyon unsay gihimo sa Dios, unsay atong gihimo nga ato ning nabatunan nga relationship o una-ana nga verse nga akong gihatag was John chapter 1 verse 12. Alright, John 1 verse 12. Ingon diha sa John 1:12, abli sa inyong Bible. I want you to open your Bible. Kung na kay bullpen, you write something. Alright, John 1:12. We are in our Sunday school. Alright, church is a spiritual school of our Christian life. Verse 12, basta, ready go. But as many as received Him, to them gave He power to become the sons of God, even to them that believe on His name. Look at that. Receive Him and believe His name. Amen. This is the way, the reason nga nung naka-acquire ta aning a relationship tungod ni sa atong pagdawat o pagtuo ni Ginoong Jesus. Amen. Amen. And to be specific, because of what we believe or because of our faith in the gospel. Tungod sa atong pagtuo sa maayong balita. Si Kristo namatay, gilubong o nabanhaw, human sa ikatulo ka adlaw, bayad sa atong mga sala. Mao na ang maayong balita. To be specific. Unya sa dan mituo ta, ang Bible nagingon gihatagan ta sa Dios og power. Itagaan ta sa Ginoo og rights. Itagaan ta sa Ginoo og authority to become what? A son of God. What is this? This is about relationship. Kabantun ta, di din tanang tao anak sa Dios. In fact, sa Bible, in John chapter 8:44, ningon si Christ, dunay mga tao nga giingnan ni Kristo, iya mo sa inyong amahan nga mao ang yawa. Yes.
But these people nag-assume, so nga, we have one Father, even God. They're thinking, mga kaigsunan, that these people, kapag kanilang mga tawana, they're mentioning Abraham, mga Hudiyo Kunya, nagtuo sila nga sa ilang pagka-Hudiyo, automatic na, doon na sila relasyon sa Ginoo, dili ingon ana. Amen? Ang kaluwasan na to, ang relasyon na to sa Ginoo, di automatic, wala nang pasabot, ang imong bana, doon ay relasyon na sa Ginoo, ikaw po, luwas na ka. Dili ingon ana, nga ang mama o papa, Kristohano na, luwas na nay relasyon sa Ginoo, ang mga anak, automatic na po nga doon ay relasyon, dili ingon ana. Amen? These people are claiming that they are the children of Abraham. Dimension pa nila nga, we have one God, even the Father. We have God. Kapag Jesus Kristo, sa John 8:4, you are of your father, the devil. Your father is not God. Your father is Satan. Your father is the devil. That's a very sad. Amen? Kabaw ka, that's sakit kayo na, kanang ingnon ka anak ng gagyawa. But you know what? That's what Jesus said. Anak man mo siyawa. Munang di na tinuod mga kaigsunan nga ang tanang tao palangit. Tanang tao gusto sa Dios nga makaadtog langit. Yes. Pero dili tanang tao palangit. Tunay uban paimpierno. Ano ba? Tungod kay walay relasyon sa Dios. Amen. Amen? Walay relasyon sa Dios. Kung salamat mga kaigsunan, karong buntag, kung naluwas na ka, imuhaning i-treasure nga relationship. Amen. Amen? Kaya maunay pinaka-importante, pinaka-bililhon nga relasyon nga imong na batunan sa imong kinabuhi. Amen? Amen. Yun ang Bible, sa verse number 5 sa Galatians number 4, that we might receive the adoption of sons, to redeem them. Actually, giskutan na sa verse number 4 para maklaro na to ang verse number 5. We need to go back to verse 4. But when the fullness of time was come, and this is the time that God sent forth His Son, the Lord Jesus Christ, made of what? A woman, manang si Kristo, makaigsunan, gigamit si Maria nga dito manangkon, ipanangkon si Kristo nga lalang sa balaang espiritu. Ang purpose mga kaigsunan nga nung si Christ nagpakatao, nagpakailalom sa balaod. Can you imagine how? Made under the law. And unsay purpose? To redeem them that were under the law. Kinsa maning under the law? Kita. Amen? Amen. Oh. And to be specific, giskutan ni Paul the people in Galatia. The members in Galatia. You know what? Usa nga problema sa church sa Galatia were the Judaizers. Ano sa mga Judaizers? They were legalistic. They were teaching na ang tao kinahanglan niyang tumanon ang balaod aron maluwas. And so Paul tried to refute this doctrine na dili pinaagi sa pagtuman sa balaod. Amen. Kita maluwas. Amen? Kaya way tao nga makatuman sa tibuok nga kasuguan. Wala. Unang gisgutan taliha ni Paul sa Galatians chapter 2 verse 16 that a man is not justified by the works of the law. A man is justified by his faith upon the Lord Jesus Christ. Now, do this, that we might receive the adoption of sons. Look at the word adoptions. There are two sa ilang time very familiar kaining adoption. Now, during this time, doon ay gitawag og slave market. They will go to the market, kunya mamili sila dito og slave. Ngita sila dito tao kung if you are a rich man, imong i-adopt. I-adopt. And I think there is known kaining adoption. Alright? There are two ways nga para makabaton tag anak. Biologically,
o legally. Amen? Oh, unya kaning adoption nato mga igsunan kaning atong pagkaanak sa Ginoo, this is through adoption. There's only one Son of God nga gipahimugso sa Ginoo, and that is the Lord Jesus Christ. Kita nahimo kang anak sa Dios tungod sa anak sa Dios nga mao si Kristo. Dili ta Dios. Si Kristo anak sa Dios apan siya usab Dios. Kita anak ta sa Dios tungod sa anak sa Dios nga si Kristo, pero dili ta Dios. Ato nang klarohon kay mao na doktrina sa Mormons na once nahimo kang anak sa Dios, ikaw po mahimong Dios. That's your wrong hermeneutics. Amen? That's your wrong doctrine. Adoption. Kanya kaning pagka-adopt, kaning pag mag-adopt ka, wala na nagpasabot din sa toa, doon tayo balaod about adoption. Wala nagpasabot nga, okay, ako ning adopt po ni mga anak. O diha, ato na may, bye-bye, dili ingon anak. Doon na legalities. Kinahanglan doon ay mga documents so that that child will be adopted legally. Nga kung unsay mapanunod, naminaw ko sa kaning Geo lawyer. Geo lawyer. Nag-follow up ko niya. Then, yun siya, nga, kanidang adoption, example, igsoon mi ni Joy, alam di sa mo dawat, di po mo dawat, kung di ka mo dawat. Panalita na, igsoon mi ni Joy. Kunya siya maoy biological daughter sa akong parent. Kunya ako, adopted lang ko. Maklaro man, kaya hindi parehab na. Now, karon, pagbahinay na sa katigayunan, kung doon ay katigayunan ang among ginikanan, unsay iyang share, parihapon kong madawat. Dili pwede nga mo ingon siya nga, uy, adopted raman ka. 1/4 hektara imong yuta, unya ako 3/4. Dili pwede. Kinahanglan kung sa hektarya, tunga iya tunga po na ko Amen? Gawas kung gi-adapt ko, mawalay papers. Wag ko'y madawat. Amen? Now, karon, pag-adapt sa Ginoo na to, doon na ba'y gihimo ang Ginoo nga document nga pagpamatuod nga tinuod tang adopted? Yes! Unsay gihimo sa Ginoo, pastor? God sent forth His Spirit. Amen? Because you are sons, God has sent forth the Spirit of His Son into your hearts, crying, Abba, Father. Ang balaan nga Espiritu, maoy lig-on nga testamento. Amen? That we are adopted by God. Munang karon nga naluwas na ka, you can cry, Abba, Father. Makatawag ka sa Ginoo. Mo ni usa nga privilege kung anak ka sa Ginoo. Basugo palandungon kani nga privilege, wala dagang Kristohanon, wala nanumbalin ani. Are we with me? Amen? Oh. Ampo po ba ta? Amen. Tanawa, verse 7. Ako ning apilon. Wherefore, thou art no more what? A servant. But, unsa? A son. Kaysa diyan, ang usa ka tao, maadto siya sa slave market, mupalit sa dito og slave, iyang bayaran. That person, while naa pa siya dito sa slave market, he was a servant. Yes. He was a slave. Basta diyan, bayaran siya, unya ang nipalit niya, adapon siya legally ang may tabo, pag abot dito sa balay, dili na siya servant ang iyang status. Dili na siya slave ang iyang posisyon. Ang iyang posisyon is a son. Amen? That's what Jesus did. That's what God did. You know what? Before we got saved, we were like in the slave market. We are under the law. We are under sin. Salamat mga kaigsunan, God sent His Son, Jesus Christ, died at the cross. And He bought us with His precious blood at the cross of Calvary.
And because of that payment, we're no longer servant of sin. We're no longer servant of the world. We're no longer servant of the devil. We're now son of God. Amen. Is that clear? Yes. That's why the Bible says, because you are son of God, then an heir of God through Christ. Nahimo kang manununod sa Diyos. Pinaagi ni Kristo. Do you think this relationship is the best? Is it important? Yes. Amen? Number 2, ato ta sa ikaduha, what we must accomplish with this relationship. What we must accomplish with this relationship. Na ay quote nga akong gibutang, a relationship with God is the most important relationship you can have. Amen? Pero ambot mang kaigsunan, nadaghan sa mga tao, di man ganahan makikrelasyon sa Dios. Yes. Amen. Amen? Nindot man ang Dios ikarelasyon. Amen. Unang niingon da, embrace it once a week. Every day. Every day. Dili lang unta ta anak sa Ginoo, dili lang unta amahan nato ang Ginoo kung Domingo. Dili lang unta nato amahan ang Dios kung nato simbahan. Bisag asa ka mo adto mga kaigsunan, makita sa imong kinabuhi, sa imong kaugalingon, mga kaigsunan, you're proud that you're a child of God. Amen. Kunya kani nga relationship mga kaigsunan, di pwede nga tayo himuon. Oh, amen. At the same time, ang Ginoo doon na po yung gihimo sa atong kinabuhi. Amen. In other words, walang kagiluwas sa Ginoo to sit down on the pew. Amen. Amen? Hangtod mahilis ang bangko. Or hangtod makubalan imong lubot. Wala. Giluwas tas Ginoo because God wants to accomplish something in your life. Amen? And when God will accomplish something in our life, we can also accomplish something for God through this relationship. Amen? Hebrews 12 verse 5. Up is the Bible. Hebrews. Ano siya kung ginoon? 12? Verse 5 sa ko. Like ito mga reference. Verse number 5. Ready? Basa mo? Ready? Go. And ye have forgotten the exhortation which speaketh. Okay. Basahan sa nato ang verse 3. Lisod kayo niyong masabtan kung di namin apilo ng context. Verse number 3. Ready? Go. For consider him that endured such contradiction of sinners against himself. Kinsay gisgutan niya? That endured such contradiction of sinners against himself. Kinsa? It's the Lord Jesus Christ. Ingon ang Bible, consider him. Actually, kung ang Kristohanon kabalo lang yung muhatag o consideration sa iyang kinabuhi, nalang do'y kaalam ng Kristohanon, makaigsunan, kani nga relasyon nimo sa Ginoo, di nimo ipakagamay. Yes. Amen. Ang gihimo ni Kristo nimo, di nimo ipakagamay. Right. Amen. Amen? Tanawa? Lest ye be wearied and faint in your, unsa? In your minds. Kabalo ka nga nung dunay dang Kristohanon, dali ma-discourage, dali maluya. Are you with me? Mubakslay. Kay lahi gitagaan consideration siyang kinabuhi. Dilis Kristo. Una-una ang pagpakamatay ni Kristo dito sa cross. Amen. Una-una ang sakripisyo ni Kristo dito sa cross. Yes. Una-una ang tanan niyang pag-antos na gihimo dito sa cross sa Kalbaryo para maluwas ta. Unya ingon ana at takasayon mo talikod niya. Pagkaan na tugnaw. Yes. Amen. Amen? Maulaw po ta, oy. Munang niingon ang Bible, consider him.
Pastor, wag ko makonsider na simbahan nga makapadayon ko o pangalagad sa Ginoo. Di ko consider na niya akong tapat. Di ko kakonsider mo, Pastor. Sige, granting without admitting. Consider the Lord. Amen. Amen? Amen. Kaya i-consider na imong tapat. I-consider na Ginoo. Amen? Verse 4, ye have not yet resisted unto blood, striving against sin. Uy, pasalamat tayo nga di kita ipalansang. Are you with me? Amen. Salamat nga dili kita mo'y nag-ula og dugo. Masangit na ganit tagkipi, sakit ng gani kayo. Amen? Wapo ganit na nasamad ni aray na. Verse 5, morning ato ning para masabtan ni nato. Verse 5, and ye have unsa forgotten the exhortation which speaketh unto you as unto unsa children. Ayaw gyud kalimot. Amen. Oh, please do not forget to remember. Ayaw kalimot. Doon na din gihatag nga illustration, exhortation ni may tungod sa amahan ug mga anak. Padayon tagbasa, my son, despise not thou the chastening of the Lord, nor faint when thou art rebuked of Him. Okay. Yung sa diri nato nga wa gyud kasulay nga nabunalan sa atong parents. Na ba? Huwag ka nabunalan ba? Sa ato ba kay opposite, wala may nagpataas, tanan na kita na nabunalan. Ang uban na to, marag sige pagkabunalan. Yes. Nagisgutan ta din yung mga kaigsunan. Kabalo ka kung tinuod kang anak sa Ginoo, doon ay chastening. Labi magpabadlong ka, magpakasala ka, doon ay bunal. Kabalo ka ang mga Kristohanon, wag yun, gauna-hunaan eh. Ang utok kas Kristohanon, Ginoo, tabangi ko, panalangini ko. Pero di magtarong. Wa sa kabalo nga ang iyang kahimtang, bunal na sa Ginoo. Actually, ang Cebuano, pagani amin sa hubad sa Cebuano, kastigo. Gani ko ni gamit kay murag ka ng kastigo. Gikan man as mga kastiga. Di ba? Kung mga ginikanan sa unan ay dugo pang mga Kastila, kung nang grabe kayo mo kastigo. Unya, ingon ang Bible, kung moabot nis imong kinabuhi, nganong kastigo man tas Ginoo? Nganong ang Kristohanon ikastigo mas Ginoo? Let's base on the context. It's based on the text ng basa. Because he did not consider Christ. Kapatuyang na sa siyang kinabuhi, mga kaigsunan. Huwag niyang i-consider ang Diyos. Amen? Karon nga naluwas na ka, consider Christ. Nga naman, kaya kung di mo i-consider si Kristo, paminaw, na kay relasyon sa Ginoo, but you will not accomplish anything. O nang dagang mga tao na luwas, wag gyud gibuhat sa kinabuhi. Wag gyud gihimok sa ilang Christian life. Wala. Ana ba gakyupos? Gakyupos na kay ipa. Dili na mo plano sa Ginoo giluwas ta niya. Are you with me? Oh. Unang considerin, kay kung hindi mo i-consider si Kristo, magpatuyang ta sa atong kinabuhi, na ay bunaloy. Ay, bunal ko nga, nung usap niya akong kinabuhi. Nga naman niya among sitwasyon. Nga naman eh. Amen? Amen. Yes. Paminawa, I want to be balanced. Uno di ka nang baki nga nang tapos itong kinabuhi, bunal sa Ginoo. But God will make sure that you will get the message. Pagsulay ba na, panuay ba na, or bunal na, or disiplina sa Ginoo. Amen? Ipasiguro mong ginas Ginoo nga, bunal ni. May baluon ko kas Ginoo.
Wa mo nindong mutuos ba? Bible niya. Kunya kung bunalan kayo na Bible, nor faint when thou art unsa? Rebuke. O ka na ataros generation o igsunan na atong mga anak ang batan o di magpapadlong. Masuko o istoryahan. Masuko padlongon. Di na pwede oy mulayas. Ayaw layas. Amen? Napara. Mapadlungan tas Ginoo ayaw layas. Amen. Pati na nga attitude. Amen? Apay mga kinaiya ron sa mga batanon dili tanan ha nga mabadlong-badlongon kusog kay magtubag-tubag. Ang word sa mga magpapa 5 pa 500 na kabuok. Amen? Di ka na pwede eh. Oh, kung ako'y papa na, kumuntan yung baba. Oh, kurang nas kumang. Yes. Amen. Munang ampo tapangan tas Ginoo matrain niya itong mga anak. Kay ingutong nagwali sa family camp nga sulod ani nila dunay gamay nga demonyo. Kuya awaw nitong mga anak. Padimonyohan na. Tinuod na eh. Muna kung when thou art rebuked, do not faint. Ayaw kaluya. Amen. Nga naman. Verse 6. For whom the Lord loveth, He chasteneth. Okay mo, dahil hinungdan yun. Wala tawa ka gibunalan sa Ginoo, wa ka gipa-experience na kahimtang sa Ginoo sa imong kinabuhi. Tungod kay naglagot sa nimo. Wala ka niya gibadlong, tungod kay naglagot sa nimo, gihigugma ka niya. Usay, opposite man, di ba? Sulay taana nga, kasabaan ta sa itong papa, kasabaan ta sa itong mama, ang atong kasing-kasing nagbitter. Alam mo? Naglago ta. Dako lang ko ay. Tuwaron bukan ako. Amen? Nga naman, dili insakto ang attitude sa atong kasing-kasing. I think ko man siguro po amahan na makunal kung magyabag-yabag ka. Amen. Although yun ay mga amahan na pag-uli, hubog, pahimungtan ng anak, yabag na ang amahan. Wala na yung buot na amahan. Pero ay tarong og utok na amahan, ay nga magnaka ka dahil pamuspos. O, ang Ginoo doon ay purpose sa iyang pagbunal ug kana pagpakita sa iyang gugma. Tanawa, and scourgeth everyone, every son whom he receiveth. Kung saan yung scourgeth? Kung saan yung Cebuano das scourging? Paglatigo po? Paglatigo? Ha? Sa di pa kadawaton? No, mura wag musulod kag fraternity sa di pa kalaw dawaton ihising sa ka. Amen. Nga naman, di pwede na nakasala ni uli pagkahuman mura ragwa. Naasay bunang. Amen. O para makamatngon ba? Makamatngon ang purpose ani makamatngon, makakaon. Among gnay purpose. Eh kung di ta bunalan, di ta i-disiplina, di man ta kakakon. Di ta kabalo nga sayop dahil na atong gihibuhat. Amen? Di ta kabantay nga makadaot dahil nato ang atong gihimo. So, sa kanus amat na naka matngon, tungod kay na-disiplina ka. Kunya, maayo ni mga kaisunan ang tao nga na-disiplina. Amen. Pati kay ng tao nga may disiplina. O di magpa-disiplina. Problema na sa katilingban. Amen? Kunya, kung Kristohanon ta, kunya di ta magpa-disiplina, problema ta simbahan. Amen. Amen? Problema ta sa ministry. Unang, dunay scourging, dunay chastening. Tanawa, verse 7. Kung sa'y buhato ni mo, if you endure chastening, God dealeth with you as with sons. For what son is he whom the Father
chasteneth not. Siyempre, kung ikaw, amahan ka, unya kita ka sa imong anak, nagpakasala, nagbinuang, tuas, dili na maayo, unya wala kay himuon, murag dunay problema. Kay kung ikaw tinuod ka nga anak, mga kaigsunan, imo nang tinuod ka nga amahan, imo nang i-deal ng imong anak. Di na nimo pasagdan. Di ba, kita taog mga, dunay mga, like, nagbinuang, naghimog mga binuang kinabuhi. Unya, kung di na nimo anak, mga anak rawan ta. Sabi na, dito na ito anak. On the other side, nga ito una, nga kung atong anak, di na ito pasagdan, oy. Di pwede nga mo, tanaw ra pa. Kinahanglan, mga kaigsunan, atong himuon, ang atong part. Unya, isip anak, you need to endure. Kung sa may atong i-endure, the chastening. Amen? May kaning bunal, di ba yan nilang eh? Oh, way bunal oy nandot. Walay disiplina nga ganahan ka. Pero gikinahanglan. Yes. Kinahanglan. Tanawa, verse number 8. But if ye be without, unsa? Chastisement, whereof all are partakers, then are ye what? Bastards and not sons. Kung nagpakasala ka, nagpakaka, nagpatuyan ka sa imong kinabuhi, o niya, wala rin na hitabo nimo, basig di ka anak. Basig di ka luwas. Are you me? Amen? Wala lagi ko, ingos pastor, dunay bunal, ingos pastor, dunay disiplina, ingos pastor, dunay kastigo, wala lagi na hitabo na ko. Basig di ka luwas. Lisod man ang imo ng bunalan din mo anak. Di man mangilabot ng Ginoo ang anak siya wa. Are you with me? O basig wa ginaluwas. Kay ang tanan nga anak sa Dios ino ang Bible, all are partakers. Unsa ta? Asa ka mo partake? Sa chastening o sa scourging. Amen? Kita itong tanan, makasulay tag bunal. Makasulay yung tag disiplina. Hawa pa mo kasulay? Gusto mong musulay? Or usahay di lang ta sensitive? Amen? Kay para na to, normal na ni. Huwag kang kabantay ka, di na dito normal. God is working. Usay magod, pamina mag-isuanon, usay magunahuna ta, na God is working in my life tungod sa mga nindot ug maayo nga nahitabo sa atong kinabuhi. Amen? In favor nato ang sitwasyon. We do not realize that there are times that God is working in our lives, in our situation nga dili in favor nato. Nga di ta ganahan. Abot patas asa ta nga verse? Is pa rin eh. Ang tuta sa 11. Tanawa, verse number 9. Furthermore, we have had fathers of our flesh, which corrected us, and we gave them, unsa? Reverence. Di ba doon natin mga amahan? Sa atong tawhanon, naging-korekta, unsay atong gibuhat? We give them, unsa? Reverence. Actually, mo ni pinaka-purpose. Give them reverence. Muhatag tao, unsa? Pagtahod. Dagang mga agangkol nga anak sa Ginoo, wa gyud respeto sa Ginoo. Wa pagtahod sa Ginoo. Shall we not much rather be in subjection unto the Father of spirits and live? Aba kung mutahod maganitaning atong mga yutan-on nga amahan, how much more sa langit nun nga amahan? Amen. Verse 11, for they verily for a few days chasten us after their own what? Unsa? Kabalo ka doon ay mga amahan nga yabag. Di tanan ha, doon ay mga amahan nga yabag na mamunal ra kay mo ilahang kalipay.
malipay sila magtanaw nga ang ilang anak gahilak. That's true. Ito ng Diyos Pilipinas, ang balaod na to tight kayo sa mga bata. Tungod kay doon ay mga amahan nga mangulata. Wa ko'y sala, wa ko'y rason. Gamay rang sipyat, mamuspos na dayon. Nga naman, they do it after their own pleasure. Can you imagine, no? But ang atong Diyos, He does it for our profit. Nakita niyo, tanawa ba? Tanawang verse ba? Tanawa. Wala gihimo sa Diyos for His pleasure. In other words, kami naman, sa dihan gipunalan tas Ginoo, wa taon ka Ginoo ga katawa oy. Kinsa man diri kasulay ka nabunang kasi imong anak. There are times oy nga kung pwede lang di ka mamunal, dili lang. Kaysa dihan mo hilak imong anak masakitan ka. Are you with me? Pero nganong imong yung gihimo tungod kay gikinahanglan. Para usa ka adlaw kaning bataa, doon na say prophet, doon na say makatunan sa iyang kinabuhi. Yes. Amen. Amen? Oh, by the way, kami na mga amahan. Mag-careful ta kaning pagdala sa itong mga anak, karon labi ng Kristohanon ta, nga ang atong pagdala, dili ba kanang ato ni klaro na lahi ning punishment o discipline. Lahi ning punishment. Amen? Kanang discipline, imo nang gihimo mga kaigsuonan with purpose. Abi siningan mga kaigsuonan nga ang iyang anak nakalibang ko ng pinunal. Ako kahoy yung papa nga sakto na na choy. Suy man yung nanggap. Sakto na na choy. Iya. Tuloy, igagaw na ko. 4th degree na ni pero kung kay probinsya bisag 4th degree na mo suod gihapon. Silingan bagyo. Tuna na choy. No? Kunya atubangan pa yun sa dagang mga tao. Dagko na guna. Amen? Oh, pasod lang na dito sa kwarto, dito na, pahapaan na dito. Amen? Para lubot ang maigo. Padayon na to. That we might be partakers of what? His holiness. Ang tuloy mo na yung pinaka-goal sa Ginoo sa atong kinabuhi. Nganong dunay disiplina, nganong dunay bunal, nganong dunay pagbadlong, nganong dunay pag-correct ang himuon sa Ginoo, pagtulid ng himuon sa Ginoo sa atong kinabuhi para we will be partakers of His holiness. Di ba sa dihang nabadlungan ka, nabunalan ka, nagtarong ka eh? Are you with me? Nagtarong ba ka? Gabi kung sa nabunalan na ka, nabigyan kung ka magtarong, murag gahit kung kayo nagulo na. Oh. Patuloy, doon ay mga anak na nabunalan, isamot mo. No? Isamot ba? Oh, munang, pwede mo nang kaminaw, puslan man nagisgot ka din yung mga anak, o amahan na binikanan. Imong ipapil sa imong mga anak, naghihigugman, imo man ang gihimo na imo. Walang kung pwede, hindi ka man yung punal, yung istoryahon. Yung pasakton ba, anong gispunk man ka. Yes. Ngano man. Kung di sa pa sa kabalo, imong inon nga, tungod kay imo ning gihimo. Naghimo kag foolishness. Are you with me? So at least butang sa mutok nga mo dahil gispang ko kay naghimo ko pinuang. So kung di ko maghimo pinuang, dili ko ispang. Are you with me? Kunya pagkauman, imong ilap,
lagi imong gakson, imong hagkan. Oh, damo na mo doon. Nya kita naanan tag kita giganan ang anak dagan. Ala gigukod, gagukdan na sila. That's bad. Yes. Amen. Pakulo ka ko ang tao makasasala do si Kristo kakatuna na. Kagamay ni Kristo kabalo siya. Dagan siya. Wa ako nang mo sa gumura, you come here. Ay. Ano siya? You come here. Para makatun siya na, di na mao. Nangudagan ka. Ay kung pagukura. Bukat niya tuntihan, pagukuron ka mo. Amen? Usahay magod, pasagdan na to, pagka tipok adlaw. Murag wa na tanahuman ba? Amen? At to sa eskwelahan mo kay sunan, sakit kay dughan. Ya, pag abot, pag uli kay asayong lobok. Zero man ang tanan, di naman zero na. Kahuna-huna ba nagtaro nga? Amen? Puno pa na sa kasakit? Di, haba, bakas na ba? Anong masuko, mag-zero nga liwat naman din mo. Di ba, mga natin, ikaw ha, zero na mga bugo ka, liwat yung kasi mong amahan. Di, ayaw, kasuko, kailangan ay diliwatan dahil. Rambut no, kung bright, liwat, mas inahan. Yan, kung bugo, kunya, according sa study, tinuod ba yan? Mga expert na ga-study nga, ang ka-brights kung mga anak, gikan sa mama. Yang mga kabuang nila, gikan sa papa. Ano ba? Verse 11. Di ko ka-human sa second last point. Now, no chastening for the present seemeth to be joyous. That's true. Isa may gibunalan nga kakatawa. Wala eh. Amen? Kami kasulay ni luhod. Amen. Yes. Amot ka mo, nakasulay mo anak. Amen. Amen. Kasulay ni luhod, ipaluhod ni asin. Di na ko kayo nung dumagong sa tuya mong sala. Basta kayo grabe to, kanang paluhod na ni asin. Grabe na na. Ay, nag-away mi. Pito gud mi kay igsoon. Kaming pito nag-away. Kana mga grupo-grupo mi. Grupo na niya. Ganggang ba? Oh. Agoy, di paluhod mi tanang asin eh. Nagatubang mi dito sa altar. Katoliko ko. Tubang kas altar, tubang kang Maria, tubang kang kisama tong Santos dito sa altar. San Isidro Labrador, napatos sa San Roque. Wag yun, naloy. Ano din bumutuwa ng Santos kay tinuod pa to, alam din na akong sakit. Ang San Roque, tabang ito kami. Sakit yan ang asin duda. Manang pagnaog, naman to'y taas among balay, pagnaog ni Papas, Juan, tindog ni tanan. Saka, alon mo. Lord, binuhot niya, pagsaka na, ay laki lang. Pagnaog, tindog. Sala kita na. Oh, walay ibunalan nga gising gagawa dito ta ani sige pa. Ba unsa? Grievous. Unsa si buwan ani grievous? Ha? Ha? Subo. Bugat unya subo. No? Hilak juga eh. Subo, sakit. Sakit bagay. But nevertheless, in the Bible, afterward, it yielded the peaceable fruit of unsa? Righteousness. Salamat nga dunay good result. Amen. Dunay good result. Unsay good result? Fruit of righteousness. The peaceable fruit of righteousness unto them which are exercised
thereby. Tanawa na. Dunay na-accomplish sa atong pagkaanak sa Ginoo. Doon na ba'y na-accomplish na? Amen? Oh, ano sa'y sunod, ani? Ano ba? What it takes to grow our relationship with God. Ang atong relationship mo grow. Ang atong relationship sa Ginoo mo mature. Amen? Mamunga. Kung sa'y bunga, righteousness. Dili unrighteousness. Verse 12. Wherefore, lift up the hands which unsa? Hang down, and the feeble knees. Verse 13. And make straight paths for your feet. Amen? Ang atong agianan kay sunan, sa una, liko-liko. Walay klarong direksyon. Karon nga, naluwas ka, nahimo ka anak sa Ginoo. Amen? Unya, along the way, sa atong relationship, migrow ka, tungod kay dunay mga pagpadlong, dunay mga pagtulid. Amen? Dunay mga correct, dunay mga pagbunal, dunay mga pagdisiplina, nag-iimo ang Diyos nato, ang atong mga dalan, nahimong tulid ang atong mga agyanan. Make straight paths for your feet, lest that which is lame be turned out of the way, but let it rather be, unsa? Healed. Salamat, dunay mga nangaayo sa atong kinabuhi. Amen. Dunay mga nangaayo. Amen? Tungod sa na-accomplish ni nga mga butang sa atong relationship sa Ginoo. Verse number 14. Close ka sa 15. Follow peace with all men and holiness, without which no man shall see the Lord. Oh, ano ni actually purpose? Para makita ang Diyos sa atong mga kinabuhi. Kunya, kung saan pagkakita sa Ginoo kung ang atong kinabuhi wicked, unrighteous, makita ba? Dili makita, oy. Amen? Di makita. Look at verse 15. Looking diligently, lest any man fail of the grace of God. By the way, kaninga verse, kako ka sa Bible, ang pinakadaghan og bersikulo nga nagtudlo og ang murabag ang kaluwasan mawala is the book of Hebrews. Murag ha, ba mo nang kinahanglan imong i-determine ang context. No? Mo man ay number one nga principle nga kinahanglan makatunan kung mag-study ka Bible. The principle, the context principle. Sa context, there are three things that we need to consider. One, the immediate context. Second, the remote context. Third is the large context or the extended context. So, tanaw na to. Looking diligently, lest any man fail of the grace of God. Lest any, unsa? Root of bitterness springing up trouble you, and thereby many defiled. Oh, root of bitterness. Usa nga bantayan nimo kaning naay disiplina ang Ginoo, kanang di ka subuhan ng bitterness. Di ka magtanom o kaligut-gut. Amen? Diba, usay, there are times yung magsunan nga gidisiplina ta sa tuwang ginikanan o yan nga itong kasing na putos o kaligut-gut. Amen? O, nagdumot or pagdumot. O, munang ingon ang Book of Hebrews, looking diligently lest any man fail you. Now, lest any man fail you. Dili God will fail you, but any man will fail you of the grace of God.
So ang grasya sa Ginoo dili i-fail sa Ginoo. Yes. Amen. Oh. But listen, if you are a child of God and there are times nga dunay chastening, dunay scourging, dunay discipline, dunay correction, dunay rebuke nga himuon ang Ginoo sa atong kinabuhi. Kung di ta magbantay mga kaigsunan, mahimong sayang ang grasya sa Ginoo. Lest any root of what? Bitterness springing up trouble you, and thereby many defiled. Kani nga verse wala ni gatudlo nga ang kaluwasan mawala. Amen. Dili mawala ang kaluwasan. Amen. Would you agree with that? Yes. Ang imong relasyon nga nabatunan sa Dios dili na maputol. Yes. O ni na kanindot Bible Baptista kaya ang atong kaluwasan dunay kasiguraduan. Yes. But again, ako ni klaroho na kay dunay uban nga na criticize nga mao daw nang ang mga membro magpatuyang, magpakasala, kay luwas naman gihapon. Wrong, di na mo atong teaching, Yes. di na mo atong gitudlo din. Yes. Amen. Ang grasya sa Ginoo sa kaluwasan wala nagtudlo nga magpadayon kas kasalanan. Yes. Kundili ang grasya sa Ginoo, ingon ang Bible, nagtudlo nimo sa second at book of Timothy or Titus rather, nga nagtudlo nimo nga magkinabuhi ka nga godly, soberly, and holy, righteously in this present world. So wala nagtudlo mga igsunan pa rin nga lisensya na. Dili ni lisensya ang kaluwasan nga magpakasala ka. Bato taningon nga di ta makasala. Makasala, pero di ni lisensya. Ang atong kaluwasan dili ni wala naghatag ang Ginoo ani og katumod or kasiguraduhan na okay ra na magpakasala, dili na okay ang magpakasala. Amen? Di na okay. Di malipay ang Ginoo kung magkinabuhi ta sa sala. Di malipay ang Ginoo kung mag-disobey ta niya. Amen? Kung magsupak ta niya, kung musupak ta sa iyang pulo, moadto ta sa kahilayan, di malipay ang Ginoo sa bisyo. Di malipay ang Ginoo anay. Ang nalipay ra sa bisyo, ang yawa. Kisay kaduhang nalipay, ang namaligya. Amen? O, ikatulo nga nalipay, ang nipalit. O, pero kana nga kalipay, yun ang Bible, for a moment. Malipay man yung kagsala, pero kanali ra na. Taklit ra na. Pero ang resulta na, dugay kayo. Amen? O nang kita, o agoy ta kabaluan ni, hindi ka idara na to, basi manggawas na ning tanan. Nga resulta sa itong gipanghimo ng mga kabuang sa una. Amen. Amen? O. Unang, di na tinuod ha? Ako'y nadunggan na nga tudlo sa social media. Unang mga baptist daw, gasalig daw ta. Nga, tungod kay luwas, bisan daw, magpakasala, okay ra, kay luwas sa man gihapon. Di naman itong itudlo din. Amen. Di naman itong teaching. In fact, mga isunan nga, upaw ng ganit at tinudlo. Amen? Binadlo. Amen? O, giniya. Na di magpakasala, kay walay panalangin diya sala. Yes. Amen. Imos Pablo, mupadayon batas pagpakasala, aron ang grasya mo dagaya. Ano siya ito ba? God forbid. Ayaw gusto ba nga na ay grasya, na ay blessing, na ay ang imong relasyon sa Ginoo mo grow, biyaan mo ang sala. Amen. Ang imong relasyon doon ay ma-accomplish. Amen? Ma-develop na ang relasyon. Ha? Ma-cultivate na ang relationship nimo sa Ginoo. Biya na sa sala. Yes. Kung nagsigarilyo pa ka, biya yung sigarilyo. Yes. Amen.
Amen. Galisod og palit og bugas pero kapalit pag sigarilyo. Okay ra di kapalit og bugas basta makapalit og sigarilyo. Pait kay nga kahimtang oy. Yes. Amen. Nako mo? Amen. Lisod og palit og bugas pero makapalit og kulapo. Kulapo. Kay makapalig-on man daw nas sana makapalig-on sa kabukugan. Lig-on ba rin? Sulay inom og kulapo kung malig-on ba ka? Mo nang ang yawa baka kun gyud. Yes. Sana sa maoy author sa limbong. Limbong man na. Amen? Limbong ba dahil ng pagkainom ni muskula po nagsusapinday na noong ka? Amen? O, kaya kung Kristohanon ka, ay nabiya nagbisyo kung nagsuyo pa ka, maligya pa kag sabo, biya na na. Napay minggol din na maligya sa buha. Okay na pa so, kaya nag-tights na po. Kaon na ng tights ni mo. Huwag na kinanglan ang Ginoo sa tights na gikas binuang. O nang iya na. Tintal pa kag sugal. Biya na. Amen. Sige pa kag ana-ana ng mga luto outlet. Amen. Dili yawa ang muusab sa imong kaugmaon. Yes. Ang muusab sa imong kaugmaon kaning imong gikarelasyon nga mao ang Dios. Amen. Inom pa kag tuba. Amen. Padugang nis dugo, pasok kadagang padugang dugo kana yung tuba. Nga na naman ay tungog. Pwede ka tong bag-o yun nga walay pure ba? Oh. Kung kanang nanay tungog, wa na, makahubog na na. Lami magitong ay tungog pasto. Amen. Napa mo? Kao kag ganas para dugangan na imong dugo. Ayaw ng tuba. Kayo mga kaigsonan, maagtan pa ni mong membro nga gadindi. Timing ini kapus pastor, mo na nga, shot sa pastor. Dugangi ba, kay gamay na. Nga naman, kinanglan ta mo biya ani. Kaya kung di ta mo biya ani, ang atong relationship sa Ginoo will be affected. Yes. Amen. Na, makatarong batag alagad sa Ginoo. Mahimo maning babag. Yes, right? Amen? Musugot ba dahil kung musimba ka dahil nga hubog ka. Kanta ka diri squire. Wal ka kanta ka, ganana ka. Diloy? Saan itong nisimba nga? Nay nagwali? Nay nagwali. Dili kong pastor sa baptist, pero before siya magwali, mo inom sa siya. Tinuod eh. Ang inom sa siya. Wala nga, kanta sa padayon niya. Kanta sila, praise and worship. Sulod sa dito, kusina. Tunga tayo sa dito, ugwan. Painit. Painit tos dalunggan. Amen? Ito'y pastor nga naaptan, nagpalit og tuba. Tinuod niya akong ibang sulting. Nagpalit og tuba. Dili pastor sa baptist. Dili akong sulting sa nga church. Nagpalit og tuba. Kanya, dadun dito sa meeting place. Kaya dito sa meeting place na ang mga membro. Na ang mga married men. Gulat. Wala ta, anak. Di anak to, inay-inay. Kung nag-struggle pa ka, anak, pangayo gracias Ginoo. Yes. Mabiyaan yung lagi lang mo. Di ka mo. Kaso, di ko kabiyaan. Uy, kaya na yung sentimental value.
Di ko kumutuo na. Kaya nga nung nakabiya na ni. Amen. Amen? Kaysa man diri palahubog sa una. Ako ra. Daghan man ko. Kaya na kung di ka mo isa nung hinan. Nabiyaan ba na nato? Nabiyaan na karon? Nabiyaan ng grasas Ginoo. So, mahimo gina nimo grasas Ginoo. Amen? Ay lang po paduol. Muna yun ang Bible karon nga naitintasyon ayaw paduol na kita kanya na nag-inom nagpa dulduol po kanya. Amen? Palayo na. Oh. Yan, respetar. Ay, balibar yun. Dili na kuha na. Oh. Kaya ang imong relasyon sa Ginoo mo, imong proteksyonan. Ano kung saan man pag-grow aning relationship, kung naaning mga butanga mo, man mo tuok. Di ba? Yung na may mo tuokon ma. Mag-shock sa Word of God sa atong kinabuhi. Na, kanya inigsimba pa yun. Magwalis, pastor. Dito, ang imong kasing-kasing pa yun di maayo. Walis, pastor, nga, ako, magina. Ako, ginao. Ang anli na pastor. Nala na lang, ko lang. Ano ka nga, kanis pastor, magigo yun eh. Uy, magpasalamat mo nga na igo mo. Magpasalamat mo nga ang inyong pastor makaigo kung magwali. Are you with me? Ano man, pamatuod na nga ang inyong pastor dili butalo. Naigo man yun ka. So, pastor nga butalo. Sige nagliko-liko, ugwali, wag yun na igo. Kung nang pasalamat ka, ang Ginoo, salamat na igo ko. Dawaton ni nako para mo-grow pag yun ko. O, na pag-apil na kong simba sa ng baptist, yan ako, kung kanino nag-invite na ko. Nagwali mas pasupat, o sigarilyo, inom, baile. Usok ngayon ng baile sa probinsya. Baile, disco. Yun. I-report mo nito, hindi mo siya itong game. Pero salamat na hinahinay nakakaunta. Kaya itong kasing-kasing mura mag-maaksog. Maaksog, di ba? Pero salamat ko nga tagaan tas Ginoo opportunity. Na masakta na to. Karon kung badlungon ta, bahala dawaton. Di na tama muoknol na namin, amen? Badlungon ta, ay nag-inom, ay nagsigarilyo. Amen? Ano nag-visit ko? Naabtan yun nga gatumak. Naabtan ng sigarilyo. Kaya akong ganyan, saman, gusto na kang mamatay. Ito ba ako kay kung gusto na kang mamatay? Mag-order mo kung sa baril na ilinom. Yung doon yun di mo. Hindi pa ko gusto. Ikaw, makamatay mo na yung mga giinom. Masalamat na kalingkawas na. Nakalingkawas niya. Kung wa ito gidawat nga in good heart, nagpabilin itong maulipon. Amen? Di pa unta panahon namatay na nung sayo. I hope we've learned something from the lesson. At di man na imong relasyon sa Ginoo. At di man na, tagainag na kong importansya.